Nimbaw to ko ganihang kadlawon. Nagpa-alarm ko alas 2, nakamata ko kalawon na media. Itagpilaw ko balik. Kung sunod akong mata alas 5 na. Sa mga nakasimba diha sa first day sa Misa de Gallo, congrats sa inyo ha. 8 days to go na lang. Yo, may hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Karon mag bike adventure po no. Ato tong sagkaon ng atong panas nga wala to nasagka nga ruta para mahuman na natong ruta mga ga, para maka-proceed na ta sa atong susunod nga ruta nga ganahan adtuon siguro mga 3 tita sure. Pero ang atong showroom karon nga masagka na to ang panas nya wala may tabo sa tuwa nga safe ta imin ta diha. So adto na ta, let's go. So far so good. Hangin lang. Ikapila na akong sagka dire pero sakit lang gyapon kayo. Ang iyang gibuhat now. Diyan. Puyoy. Let's get back on Banyak. Para dali ta mahuman. Nanata dire sa intersection mga ga. Ikatulo na natong balik dire. Before ta sagka mga ga, magampo ta no. Lord, naat ko Lord nga malampos niya akong ruta niya. Naat ko nga walay may tabo sa mga dautan. Walay maputol na kadina. Karon akong pagsagka. Kaya para makaproceed na ta sa sunod na nga destinasyon. Amen. Sagka na ta. Di lang maputol. Wala gito na putol. Dito nga sagkaon mga ga. Kaduha na ko nga naputla no. Karon nalamposan na to. Unahan katong ginawas ako. Adto sa unahan. Muto tong primero nga naputlan ta. Katong hapit ra maputol. Kapoy din eh. Kaya dirito mga ga. Ang first na to nga attempt nga naputlan tapit. Dirito nga spot. Good news. Wala na hitabo nga bati. Wala maputol. Kanya okay pa ta. Di pa kita laspag. Padayon ta. Panyag. Ay. Mulag na ako sa tumoy-tumoy mga ga. Kaya nanam ni purok oh. Purok. China. Gamay mo nilang ko andre. Great Wall. Sa mga bikers di ano nga ganahan og sagka-sagka nga ruta. Suwayan ninyo ang panas. Sigurado ko malingaw mo diri og sagka-sagka. Na-curious ko ba no? Nay nakabutan diri ba? This way to beautiful sunset. Asa kanay dapit nga daan. Ato nang subay ron daan dira. Bisig adto na to bisag masaag ta. Nya di ta kitag nindot nga sunset. Ting. Nakanahon ako. Tadong naman sunset kay hapon na. Katong ingon ako nga spot nga tong adtuon nga sunset nindot. Adtuon ta na to karon. Nanako barangay Libertad mga ga. Nalampos na to no. Congrats sa kuha no. Sa kuha o sa tuwa ba. Nahuman na to atong usa ka destinasyon. Wala pa nahuman ng December. Congrats sa tuwa. Yeah! Una mga ga, sud mo diri sa Sitio Bunga. Sud lang mo sud. Sunod, ikabot nyo sanahan, makikita mo intersection. Kana siya. Kanang kilid na ng balay nga dako diha. Sud mo diri. Ikaw man, lugsong ra mo. Ikabot na mo sa kaning purok. Nanay daan diri. Intersection gyapon diha. Diha. Ay magliko diha. Kay balay mo na. Lugsong gyapon ta. Ikabot na pud mo dire sa ubos na pud, intersection na pud na diha. Og dire. Ayaw diha. Di ka musagka diha kay balay gyapon na. Dire ta kay para di ta mabatuan. Ikabot mo sa unahan, makita ginani. Ambot ang sanilang gibuhat, wala pa man ang human. Prayo na juga unahan ba gid. Ay human ni maglugsong nito katong nay katong i-construct. Kita na bang intersection kana o kana. Kita maglugsong diha. Adto ta. Gabot yung sunahan. Pananghid lang mong tarong kay stricto kay lang guard dire. Di mo tingog mo pangutanon. Okay ra so chip. Di tingog pwede ra guro. Kira. Sod ko. Ay katawa kay nilipakan ta. Nanata dire mga ga. Siguro ang uban no, nakatultol na dire, labi na gid og taga-Bugo jud ka. Mao na gitawag nila og Mount Zion. Ilanan nimo dire, nga naabot na ka kanang gate nga blue. Pwede rin ipasudlan sa public pero kung musod mo, bantay-bantay lang mo silang iro, dahang silang iro dire. O ganahan mo magpabukid unya, mag sunset viewing, magpagabi mo ay city lights gamay. Ari ra mo dire sa ano, Mount Zion. Located din siya sa Barangay Gairan mo ni. Safe ra man siguro ni dire, wala mo rin manghilabot dire no. Mga buutan mo guro mga tao dire. Uli na ta mga ga kay medyo sayo pamanggod niya. Kung magpaabot ta sa sunset dito, taas kita oras nga mapaabot no kay taas pa kayong adlaw. Uli lang ta kay para maka-edit ta kay daghan og video nga wala na edit no. Kay tamaran man.